Hi guys, good morning. Nakaluto na ta sa itong pamahaw sa itong estudyante o trabahante guys. Pero si Rilo na karon dili siya mag-eskwela kay kuan kanang doon na siya schedule niya sa kuan sa alas 12. Daw gilantan pud siya karon. Betul? Ha? Saya sini mo. Na siya kuan niya kanang module Yung ka. Nebiol. Dali na. Akong itong takluban kay na mga iring. Kaya napagbalong sila guys. What that mean? Kaligo ka na? Ha? Si ate. Nasa sa CR. What that mean? Jalan guys, tarik ng siksikan. Oh, gue na sa pasilingkong. Bagay ka na lang dito ko sinan niya ni. Sa tagang may lunay. Kaligo din. So, may kakaligo din. Una di genetik. Ha? Ha? O pagkaligo ha?
Alas 12 niya sunod ah. So! Ang saway daw. Hmm? Diya? Wala. Ay, GC ninyo sa one? Mastra? Muna ko na mag-i-add lagi. Ambot. Basta lang. Hanggang sa mong tubig guys, mamisbis ko sa akong mga gulay. Sa lang nga mag-agas sa mong tubig ani. So mamisbis ta ka agas na. Hindi ko magpala sa ubos. Kaya pa nanurok ba? May manurok itong okra na niya.
kay wala pa ay na-video na ni Papa gahapon gibidyohan ko man to pero gamay ra naglakaw ra ba to siya kay ako mo to sa pagumangkon lungan to siya kamuti ang cellphone mo ni mama nga daan paglakaw niya gibilin kay nato siya video nga akong gi edit sa bag-o nga cellphone dayon gi-transfer din ako sa daan na pagkaugma akong gi-upload pag uli niya ti maya-miya ang cellphone ni mama nga bag-o iyang ipadala kay naa na may mga video niya kay taas man to nga video gikaduhan akong upload gi-upload ako sa buntag gi-upload po na ako pagkagabi niya ang karon kay walay pa i-upload namo nang mag-adto ko pag sayo dito kay aron maka-upload pud si mama kay sayang sad kayo guys no cut off na ra ba malo pa makadugang-dugang si Mimi dito na lang nako liguon kay dugay kay nagbakod wala sapatos ni mong eskwelay wah nanay medyas na ni turang sapatos oh nara sapatos mi nara din yung ako nang hikay dadaan na lang kaya nalimtan ako nara no kay ugma pa siguro to si mama basi guman tatlo ugma pa gito sila na sayang man pod kay aron kung magadto man siya ti maya-miya unya kung magadto siya unya madala niya ang cellphone na siya nag-eskwela guys kay kuan panitaman niyang ni Viol Huibis alas 6 o alas 12 sa udto pahurot ginani mong ayong ha siya na ni bilin muli raman daw yung kumahan ako upload hindi mo ginatulo ko ng tambal sayang baklay mi guys kasi ala na nukbras pa baklay dito sa kuan apsan na nasakay bras pa siya nata na papa uy, sa'yo ba kasi bisita ni Father Bay? Bisita ni Father guys, kamuti guys, kaya na yung pangumangkon, balonon na nila sa dagat. Apas na sila guys sa hingog. Mag-ilis ka pa. Sangina. Imong sangina suta. Ito siya ni Doy Doy.